May kailang Torino na kuha sir? Ay ko sir, nami deliver sa mo sir? Package mo sir, gikan og agusan? Oh, kung sa beran na sir? Ba, pabayaran pa 1,000? Para sa delivery charge? 1,000? Wala. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligay ay tila ba. Lama, may buntag. Sir, pwede mo na sir? May kailang Torino na kuha sir? Ay ko sir, nami deliver sa mo sir? Package mo sir, gikan og agusan? Oh. Adre sir, ikaw mo na mag-receive ani god? Opo. Agusan sir. Anak kay kaila dito sir? Ay, mag-igsuon ako. Igsuon mo. Puro naman si Beran Andre sir? Ito naman. Ba, pabayaran pa 1,000? Para sa delivery charge? 1,000? Wala na ba siya? Wala, 1,000. Ay, tawag na daan ng niyang ansiya, ha? Masa man na, ma'am? Yating ni sir. Yes, sir. Kasi nagpadala naman, ha? Wala, may kabalo, sir. Kami bugas ba ni sir? Kanay, bugas ba kayo? Kuhan pa daw? Puro lubukonon pa. Pagalingay. Pagalingay? Oo. Wala may ganin. Ha? Gani, pagaling. Ikaw magpagalingan ni. Buwan ang mugulang ikan. Asa ba ni dapit na may galingan ba diri tigos? Pagilig sa kuwan. Kagiri dapat mo al suga. Sige sir. Lego up open sir. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Iwanan ko rin mga patay. Tama ko mga magulang dito. Eh, boy, agusan niya. Pandemic ro diabot. Nyamot direk pinakalit. Ayaw, sulte ni mga bata. Surprise ako nila. Oh yeah, surprise sir. Rider mo, 61? Oo. Happy birthday to you. Yeah, kantahan sa kanamong happy birthday sir. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, sir. Happy birthday. Diri ato bang. So, gunit na ganito tada. sir, na ko yung basahon nga message nila, sir. Ikan sa naghatag ani. Ana sila, happy 61st birthday papa namo. More good years to celebrate your birthday. Good health sa kanunay aron makakita pa ka sa anak ni Arais. Salamat sa imong mga pagpaningkamot nga mabuhi ming pito. Nimo ka mga anak pa. Wala mi nangadagko karon kung wala mo ni Mama Rosa. Mao nang paningkamot nga mabaskog ka sa kanunay inubanan sa tabang sa Ginoo kay daghan pa ka anak wala na minyo. We love you pa og happy birthday.
from Fritz and Mimi, Janjan and Dayan, Reri, Inday and Jubel, Love, Badjot, Arais, o mga apo nimo. Jacob, Ayan, Bliss, Alicia, Abigail, and Sam. So, mo tayo lang message nila sir. Mo ni sila? Kani ka magwangan ako nga po. Kani, anak nimo. Kani ka manghuran ako. So ma'am, birthday wish nimo sa mong papa. More health, kanang good health of more years to come. Like. Happy birthday, Papalo. Thank you lang. Welcome. So ikaw, Ikaw, Bless. Please. Ikaw, Lidja. Ikaw ito. Happy birthday. i-greet si Lolo. Birthday! Thank you. So, ikaw sir, unsa mo maingon sa imong mga anak ug apo nga nagpa-surprise ni si mo karon? Nakalitan gyud ko kayo kay wala ba ako, wala pa bawo ah. Oo. Ano nga siya, ari lang yung kadri og mapa nga. Dili ka diya sa kasuga mag birthday. Ay, kasuga di ka nagkuhan. Nya, kuha ng basta kay maabot akong birthday nako, magluyag gyud ko. Moto nga gikan pa to 27. Hanto to nga gipauli ko dire sa nga sige kay kato na to nag 60 ko. Gamay ra kay handa nila kay kalit ba kay nagtukod ba pagpayag dito. Nawa sila kanto kay mo betay pagsugod sa pandemic yo. Ito nga nana ang kuan niya. Wagi ko pahibawaan ni mga bata nga naa di ay lang di surpresa sa kuha diha. Nara si Ma'am ni balik. So anak mo ni sir? Alala kaya. Masalamat gyud ko kay sila gyud kuan. Nana din nila banto kay gusto gyud sila kay pare gyud ko. Gani ang yang banda si Fritz. Wala pa gani daw siya nga paningkamutan gyud ako pang tauli gyud So karon. karon. So ikaw Kuan kanang healthy lang jud kanunay unya kanang palayon lang jud sa pag-focus kay Lord. Wala. Happy birthday. okay. Surprise ka pa. Happy birthday.